kanasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Gusto ko nga doon na mahitabo ka na to. Tumanon ko ang gusto sa kumahan. Nga musanay ang among kaliwat sa tibok kalibutan. Uy, iko! Uparon ang among makaliwatan. Mauray maghari sa tibok kalibutan. Tumanon ko ang gusto sa kong amahan. Uy, iko! Ayaw kong gamsapoy! Ilagi ko! Bisig dili ka pamusugot sa gusto ko. Ako ang matuman. Ako ka! Iko! Bisa kung saon mas magkisi-kisi. Dili ka makabuhi sa itabon. O higot ko sa imong mga kamot. Dili ka mo lang po sa imong gusto! O ganong dili. Why na taong makapugong karako sa kong pag-upawaton diyan mo. Buhi iko! Buhi iko! Ake! Buhi iko! Buhi iko! Ikaw, buhi ka pa di ay. Gibalik ko ikaw aron makabawas ko sa imong gibuhat. Traidor ka! Ha! Nabuhi ka pang animala ka? Si Dayan, kasiga sa iyong mga mata. Ako nakita nga sa kukayo siya ni Aki. Pero sa magkahinungdan. Ingon sa managkaila silang taan. Salamat. Wa makabantay si Aki nga nakagawas ko. Balik, Kiri! Iko ko na. Kinahang makagawas ko ni Anang hapong nagkait. Wa na ko makita sa dakong bitin. Salamat kay wa na. Kinahanglang makabiya ko din sa menteryo. Dili pa ko niya makitaan. Kay tagulilong pa man ko. Ang magdali ko, kakson ko lang pag-ayo ang pagpag nga akong gisudlan sa trabong ko. Magbantay lang ko. Kay basin o tunay tao. Matinga unya nga dunay bag nga naglutaw sa hangin. Dang, kitaki naman sabgod ni mo ng imong pistola og sundang, Dang. Kinahanglan magkuha ko si Laura ng tirang. Ay, asa man ni mo kuha, oy, Dong James. Ngawa man ta mahibaw kung asa na to sa hindi Laura taon. Balikod ko ang langop. Uy, ahala, Dong, ay. Dili og di ko mutuo. Gagipatay sa bitin ng akong asawa. Si Aqualos ang nagsugod atong bitin nga kuhaon ng akong asawa. Pues, kuhaon ko pagbalik si Laura. Ay, sus! Ay, sus! Pagkalisura na ba ito, Dong? Boy, kalisura mo na tag mabuang dito sa lango. Bago na una, Dong James. Dong James Yap. Niwasay. Ay! Dong James Yap. Daghan kay kaawa dito, Dong. Gawas ato mga tanom nga mo bitik sa atong mga lawas, Dong. Doon na bagi pating sa unahan. Sa unahang bahay sa langob. O niya, bagyo, Dong. Kung makita ta ditong Medusa, kung di ta malamoy atong ipagtungabitin nga bulawan, himuuntang bato, gino! Ikakuyaw si Aisa. Kuya, mo lang na irang. Dong, Mo halata. Dong, magpatabag lang ta sa atong mga silingan. Dong, Noel ay. Rabi, mo halata. Nasuko sila na ni Laura nagtirang. Giabog ganita nila. Tuod kang ilang pagtanaw. Mga dangan mi din dapita. Bitaw na irang. Mabitaw to. Kadungo, biyata silang gisulti. Mga salbahis to ato mga silingan, ay! May lang mo dool silang Nyur Andres o Nyur Amansya sa buhi pa. Niya karong patay na, di na dool. Ay! Kas, sayo na kay muhingilin og tao. Gino! Bitaw ay, wag yun sila masayod na sila'y angayan, Mahala. hingin lang din yung dapita. Dali na kayo Nawagod sila'y abang-abangan ni Pagdali day kay mo hala ko. Hala! Ay, nganong mo abang masabday? Ha? Nga mga sawap man to sila, ha? Bahala nag-unsa ka kuyaw dito dapita. Niwasay.
Ang importanteng mabawi ko si Laura. Gikan na itong bulawang bitin. Kining Dong James Yap. Ay! Asa ko yoga sa tika Dong James. Dito sila ang langob ha. Dong James Yap. Ay! Tingalig di na ako mahimong bato dong. Mahimo na kong puthaw. Kon magkakita sa mata atong bitin dong. Mangutana ka? Kung nga nung nabuhi ko, nga imo man ang takong gitambog sa bulkan sa kamatayon? Oo, tubagon ko ikaw. Gigupo ko na ikaw pagtambog sa bulkan sa kamatayon, kupit. Apan wa gyud ko nimo mapatay unsa. Kaya ano man lagi? Mas gamanan ka nimo ang akong gisimba karon Aqualos. Oh, wa ka na mo sangpit ka na ko og haring Aqualos. Wa mo na ako taura. Og ganong tahuron ko man ikaw, animal! Oh, Di na ikaw ang akong hari. Wa na ko'y labot nimo ug wa ka na'y labot nako. Tungod kay naputol na ang atong pagkamanagsuon ug sultihan ko niini ang atong ama Posidon. ari ka na ko mudapig ang atong amahang hari. Dapigan ka man, apan silutan ka. Tungod kay imo kong gipatay. Ug nabuhi ko, di ba? Tungod kay ni Simba ko sa hari sa impyerno. Kang Bilsibul? Oh, siya ang tag-iya sa bulkan. Siya ang tag-iya sa kayo. Sultihan ko ikaw. Nga sa dihang aduna pa'y nahibiling ka may gininhawa sa akong espiritu. Og naghingutas kini, nakita ko nilalahon. Akong higalang dragon, nga mo ang sulugoon ni Beelzebul. Og akong gisugo, nga ibaligya ko ang akong espiritu ngadto sa iyang labaw, nga mao si Beelzebul. Ha! Mao ba? Mao ba? Nagpasakop ka di ay sa atong kaaway? Di ko na siya kaaway. Usan ako sa iyang kaabin. Kaaway na to siya! Karibal sa gaom, karibal sa pag-angkon sa tibok kalibutan! Kao na ang akong kaaway ug di si Beelzebul. Ha? Litob! Ah! Uy! Nakalitan ka sa akong gipakita. May kalit nga mitungas sa imong kamot! Taas nga putaw ug may upat nga mga talini sa iba. Naisama siya sa tinito. Ug mao kini ang mupatay kanimo Aqualos. Ayaw ko kaluga, kupit! Ang akong bangkaw, Cruz, bubula! Di lagi ka magawas. Halay dere. Si! Dol! Mudool ka gani. May daotang mahitabo nimo. Kung saan man ko nimo, gamitan ko nimo sa imong gahom. Oh! Gamitan ko ikaw sa akong gahom. Wasay! Ay ko Lara! Ay ko Lara! Dili ka na makagamit sa imong gahom, Laura! Kakikita ko nga ni kagar ng imong gahom! Dool ko, bi! Ayaw pagdool! Aninikan! Mudool na yun ko! Agay! Nasakit sa akong itlog! Gisakitan siya sa akong pagbatid. Asa makuanigi? Aninikan! Di ko makakatkat sa gitungod sa kahapog. Mangita kong paagi. Kinang makagawas ko din Huwag makalingkawas ko ni Aki. Asa ka! Asa ka! Anak lagi sa swimming pool! Ha? Ginoo ko! Nabangin taon ko nga mahibalik sa akong pamilya. Litob! Nipurma na ang litob nga kupit. Katalinis niya ng mga hait sa tumoy sa gunita niyang naisama sa tinidor. Karon, patyon talaga. Niya! Nihuyan na siya! Ilaway na niya muli kayo! Huwag ka magkaigo, kupit! Karon, ako na sab! Nagtuyok-tuyok ko ining maong dapit. Huwag ko'y kalutsan maingon sa gawas. Tubig! Tubig ka rin akong naimutangan. Ingon sa nagkaubos ko. Birahon ko ang akong tiil. Aron di ko madaha sa ilawom. Di na ko magkahawas din eh. Nainanay ko pagtidlom sa ubos. Ginoo ko. Ingon sa huyong-huyong kining maong dapit. Tabang!
nagkalingaw ba mo o naglagot o gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!